karon lupad na, halam murag langaw ng wetil. Hello. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. So, tara guys. So, Phoenix plus Master. Hello. Nagwagulo eh. Play. Ha? Narito ba sa kwan ba? Dito sa dapit sa TV good sa babaw. Wala. Wala. Shit. Agay. Agay. Panamamaga ang ring. Ipinasa. Hilonte. I can feel it. Gets the basket. Ipinasa. Pasa low. Three. Bang. Na ang ring. Pass it up. Here comes the long ball. Bang. Rebound. Bang. He shoots. No. Kulang pa sa practice ito. Bang. Bulot patata. Yeah. Bang. Binigay ka pa ng piece. Grabe. Walang patawad. Pasa. Yes, lamang to guys, no? So, 3 points. Bang! Woo! Palakpakan! Yup! Patay na! Pildi na ta, guys. Lamang ta, 24-12. Hahay! So, guys, nag-live day ko. Ay, nag-live. Nag-live pa noon. So, ako din gamit ang ako ang condenser mic. So, muna siya guys, no? Atong dangku. Bang! So, first time na ko nga gigamit ang ako ang condenser mic guys. So, dapat daw ko na ito na patay na. 3 points to guys para sa hello. Hey. Rebound. Whoop. 3 points. Ay, wala. Ambot sa imo. Oops. Wait lang guys, wait lang. Bawi. So, tira freeze. Patay. Pula. San Miguel? Oh. Patay ang lamok. Patay ang lamok daw. Ala, patay na. Wala na. Nagaingan to siya na siya ambot sa imo. Gani. Lamang nami. Ambot sa imo. So, naiba akong tingog. So sweet. Ay! Patay na! Oh, palakpakan! So, time out sa guys, no? Time out! 35-27 ang score. So, itong bola guys. So, crossover, patay na, patay yun. 3 points na lang tayo, patay.
Pero murag, Dota, no? So, tara guys, magpakitang gilas sa so, woo! Patay! 3! Boom, boom, boom! Patay ng lupad ng kaspa! Boom! Bagsak! What? So, magsugod na ang guys na kilduhag. Nag-screen record ramang good ko. Patay na, nalupad na. Hala. Patat pang butaka. Pasa guys. Patay yun. Patay yun ulit. Samuha na pod. Ako na pod. Palpalit. Patay. Palakpakan ang grupo. Uy, sweet. Okay, kitagdan ra. Patay na. Lupad na, oh. Lupad na. Muragit ako. Anyong. Bam. Patay. Palakpakan ang grupo. So, madawag ni guys no. Nice one. Libreng lollipop. Hop, ang piti up. Patay na, bungkag ang balibalat utot. Gani, mga dancers kwan, baka ng kalibunan. Patay, pung, bungkag. Woo! Palakpakan. Ala, pang, patay. Piti, ala ni sayaw, kuyawan ni Mudungoy. Ala. Hop, sige, tagtrin. Patay na po! Palakpakan! Sige, patay na. Patay. Okay, fourth quarter na. Okay, ato ang bola. So, ato ni paso sa patay na. Sulod na po! Lala, piti na po ni Garon. Hala, patay. Pilit. Piti. Sige pa, isa. Violation din na. Ala, pisot ka man mo, pasuli mo. Kala, wait ang litik na. Patay na. Palakpati. Asa ka, ha? Piti. Parang pagkasya na. Piti, at babaw. Piti. Karang lupad na. Hala, murag langaw ang wetil. Hala, murag langaw ang wetil. Piti. Ay, wala. Da. Up. Left, right, tira. Pang, sulod. Yun, wala distance nga nagalantaw, Dikit-dikit bang murag mga babulgam. May distancing, may mas. Hala, tira, patay, tanga. Kaya wala, ninupad ng langaw. Hala, kakuyaw. Ilang balos ka karon taod-taod. Damp na food, patay, gubang ring. Hoy, huno ang lula, alal, sayaw. Kakuyaw. Bombastik, gisi-gisi, murag plastik, alalukso, patay na balii, hala ni Damp. May dagan-dagan, may buyo-buyo, patay. Hala, kuyaw, nagmukag. Ay, ako na food. Balos tabay, pang piti. Bongkag. Piti, oy, tira na food. Bang, palakpakan. Colorful lantawang score, 45, 92. Luyas ama, oy. Pang, sakay ang luwa, murag mga tayong tubol, Piti. Dunk. Bang.
Hala. Kaya yung mga kuan. Ang piti. Bang! Savage! 101.47. Oh, daog nami. Win! Tan.